Mga 559 ngadto sa 545 BC sa yuta sa Nephi. Gisulat ni Nephi ang iyang katapusang pagpamatuod bahin ni Hesukristo. Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Ako si Nephi, nakasulat sa unsay akong gisulat. Ako niisip ni ini nga dako og bili, ilabi na sa akong katawhan. Nagampo kanunay alang nila maadlaw, ug ang akong mga mata miumog sa akong unlan magabii. Tungod nila ako nangamuyo sa akong Dios uban sa pagtuo, nasayod ko nga siya naminaw sa akong pangamuyo. Ako may gugmang putli sa akong katawhan, ug pagtuo ni Kristo nga ako makasugat og daghang kalag, nga way lama sa lingkuranan sa iyang hukmanan. Tanan kamong lumulupyo sa yuta, paminaw ni ining mga pulong ug tuo kang Kristo. Mga pulong kini ni Kristo siya mihatag ni ini kanako. Mutudlo kini sa tanang tao sa pagbuhat og matarong. Kay si Kristo mopakita kaninyo, uban sa gahom og dakong himaya nga kini iyang mga pulong. Ug mag-ampo ko sa Amahan sa ngalan ni Kristo nga daghan nato, kundi man tanan, maluwas sa iyang gingharian ni anang mahinungdanon ug katapusang adlaw. Karon hinigugmang kaigsuonan tanang sakop sa balay ni Israel ug kamong lumulupyo sa yuta. Ako mamulong kaninyo sama sa tingog nga nagsinggit gikan sa abog. Adios, hangtod ka ng mahinungdanong adlaw mo abot.